Ang katinaawan sa pagtuo. Ako si Suk Fernandez. Doon ay may nungdanon nga pangutana, di ka ni Ryan, atong paminaw. Dili tinuod si Santa Maria way sala. Tanang tao makasala. Gikan sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23. Ug tanang makasala mamatay. Si Maria namatay busa siya may sala. Ang ako pangutana, nganong gitulo sa Katoliko nga si Maria walay sala. Salamat Ryan sa imong maayo kay nga pangutana. Ako ni ang Biblia kay ang tubag nako ibase nato sa Biblia. Usa ka divine reason sa Diyos nga ang iyang anak iyang ipada anong pagtubos sa katawhan. Pero nagpili siya sa kasudlanan sa manunubos nga mao si Santa Maria o gipagawas sa kamatuoran sa Biblia, Kaalam 1:4. Ang kaalam, o nas Kristo, dili mo puyo sa kalag nga mahugaw. O kay si Santa Maria, gipili man nga mahimong inahan sa manunubos, na itagnan. Sa Awit, Kapitulo 4, versikulo 7. Ang akong esposa, putli, ugway buling diya kaniya. Awit, Kapitulo 4, versikulo 7. Kining esposa, referido ni Santa Maria. Esposa sa Espiritu Santo, walay buling o walay sala diha kaniya. Doon naman gay duha ka paagi sa pagluwas. Preventive salvation o ang liberative salvation. Kanang una, gisagang ng daan, wa pa mahog sa sala. Nonas Maria. Gisagang daan sa grasya, aron siya di mahulog sa sala. Ang nadawat ni Maria ang kaluwasan, preventive salvation. Dili kadtong liberative salvation nga nawog na sa sala, yagibitad sa Ginoo sa gawas aron iyang ugasan. Ang kamatuoran di na tumalalis. Nasamagod sa baso nga puno sa gatas. Huwaranan na itong lana, muawas ang lana. Kaya puno naman sa gatas. Og sa Lucas 1:28, ang anghel mingon, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. O kay puno man sa grasya, way luna sa sala diha kaniya. Busa si Maria, namatay, dili tungod kay siya makasasala. Sama si Jesus nga namatay, wa siya sa, mausad si Maria nga itong inahan. Niambit sa kamatayon, pero siya walay puling sa sala, sumala sa kasulatan. Salamat kayo.